Gisuspenso ang face-to-face classes sa San Jose National High School sa Tacloban City karong adlaw human makadawat og pagpanghulga online. Kahinumduman sa mong eskwelahan na hitabo ang dugoong insidente, kapin 3 ka semana na ang nakalabay. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Daling mipahigayon og investigasyon ang kapulisan sa hulga nga mikatap sa social media page. Base sa report, alas 4:30 sa hapon kagahapon, usa ka grade 8 teacher ang nakadawat og screenshot gikan sa iyang estudyante nga nagpakita og daghang mensahe nga naghulga og pag-atake sa eskwelahan. Lakip sa mensahe ang pasidaan nga dunay plano nga magpabuto sa eskwelahan. Target matud pa ang mga estudyante sa grade 7 ug 8. Adunay gihisgutan nga specific nga pangalan sa giingong target. Tungod kay presko pa ang hitabong shooting incident sa ilang eskwelahan niadtong Hunyo 22, daling nangayo og tabang sa kapulisan ang eskwelahan. Nag-coordinate na ang Police Station 1 sa Regional Anti-Cybercrime Unit 8 aron matino ang gigikanan sa maong account ug masusi kung tinuod ba ang hulga. Gipalig unsab ang seguridad sa eskwelahan pinaagi sa pagdugang og mga pulis nga magbantay sa dili pa magsugod ang klase. Giapil sab sa koordinasyon ang mga opisyales sa barangay aron masiguro ang kaluwasan sa tanang estudyante o personnel. Ngayon lang, while security assessments and investigative activities are being continued, so kung magkakaroon na ng advice this afternoon, then we are going to lift the suspension of the face-to-face classes and we will resume tomorrow our face-to-face classes. Gikondinar sa DepEd ang lakang matinuod o fabricated man sanglit makabalda kini sa dagan sa klase. Kaya nga yun ang panawagan natin na sana tigilan na ito. Kasi nakakapikto na ito sa klase at saka nagkaroon yung mga estudyante ng very bad experience, traumatized sila, so nadadagdagan ng mga ganito. Kahit na kunting of course, because naka-experience yan sila ng very traumatic experience. Nico Sereno, Balitang Bisdak.